everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni Hapustang Sugilanon, ang laylay ni Mila. No! Nanglihok na silang tanan. Og buot na silang mukanaog. No, no. No, tabangin ko. Tabangin ko na yung maluoy mo. Dili pa ko gustong mamatay. Tabang! Tabang! No, no, no. Buhi ko niya. Buhi ko! Niya na siya napit sa akong hawak. Dili! Dili! Yaw! Yaw! Dili ko nimo. Buhi lagi ko! Niya na siya napit sa akong abaga. Midatog na siya. May miagas gikan sa iyang baba. Ug na siya sa akong baba. Kaluod. No, ayaw yung taon. Ay, katupang na ako. Katuon na sa nang imog. Sana, laway. Pero anong kurang color green, ug may sagol nga puha ang color niya na. No. Don't you dare. Don't. Buisit, misuka ka tungod sa akong baba. You 50 dead. Pahawa! Ang akong dugan. Mihuot ang akong dugan. No. Dili pa ko may mong mamatay. May apostil ni Nagkinahalan pa na ako ng Stanley. Nabang! Felipe. Bitingog na ba si Nagpasing? Wa man gihapon. Igo ra siyang mututok nako og mubuka ang iyang baba. Ingon mura pag doon na siya gustong isulti apan dili niya madayon. Sa mga kinahitabo ni ng Masing? Misiga na sab ang iyahang mata. Nga nakabati nga mihilak ang bata. Atoon sana ko si Filipanay. Seng, may buot ka bang isulti? Unsa ka na? Ay, may gitudlo siya. Ug sa lawak nila ni Felipe. Ngano? Masing, nganong miatras ka? Uy, mahog ka gikan sa bangko. Husto na. Usa pa gikahadlukan nimo? Lahusa sa paglitok. O unsa man, Masing? Masing, kung unsa man ka nang nakahasol ka nimo, gusto ko masayod ka nga ni Arakosing. Makasulti ka na ako. Makatug-an kas imong mga problema diri nako. Aron lang nga mugaan-gaan ka ng imong gibati. Usa pa kayo nahitabo. Nganong naingon ka man ni Ana, ha? May tao lang nga nanuktok. Ayaw ka hadlok. Ako unang tan-aw na. Ayaw ka bala ka. Mubalik na dayon ko. Busa buhiin na ka ng akong bukton. Ni Asia! Ha? Kinsa? Ay,
bebe, buhi iragod makadiyot ning ako bukton kay aron ako matanaw kung si kinsa ka na. Sige na, buhiin ako. Be. Niya siya! Niya siya! Iya akong patyon! Iya kaming patyon! Maayong adlaw, Nay. Ikaw? Ayaw! Ayaw! Palayo! Palayo! Si Masing. Kadiyot. Masing! Ayaw! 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 Masing usabay na hitabo ni mo. Bibigawas na gud ilaw sa lamisa. Ayaw pagpasok diha. Masing, kinsa bagoy imo gikahadlukan, ha? Kadiyo tay magkuha kong tubig aron mo kalma ka, ha? Aris ako. Nanong? Nang Masing? Mikurog siyang mayo. Misulik na pang iyang mga mata. Unsa nahitabo niya, Adil? Nahadlok? Unsa? Ni kinsa? Di arag tubig, Ay, Diyos ko! Masing! Unsa nahitabo niya? Huwag ko masayod na. Nakita ko na lang nga. Nakita na ako siyang mikiring sa kong paggawas gikan sa kwarto. Diyos ko! Ambi ang tubig. Ako na mo painom niya. Dili siya makahimo ni anak karon. Mihunong naman noon siya. Nawad-an na sab siyag panimuot. Ako siyang ipahilo na sa supanay. Dito na sa akong kwarto, anak. Mas mayo kung adto siya sa akong katre. Mas makapahuway siyag tarong dito. Masing unsa pa yo'y nahitabo nimo? Nakita ko ang imong kahadlok kaganiha. Diha nakita mo sa Adel sa pultahan pa lang. Ngano? May kasayuran ka ba usab? Masing? Nasayod ka ba usab nga? Nga gigamit niya ang lawas sa imong abo? Mao ba ka na ang buot mong isulti ka namo ni Felipe? Ha? Ayaw ka pala ka. Buhaton ko ang kinahanglan kong buhaton. Kinahanglang luwason ko ang kalag sa akong anak. Kinahanglang makapanghayo ko og panabang sa usa ka pari. Dili na siya ang akong anak. Mipahuway na ang akong anak. O gigamit lang ang iyang kalag sa yawa. Mulakaw ko, samtang sayo pa. Muato ko sa lungsod. Dinhi ka lang Masing, ha? Pahuway lang dinhi. O sa akong pagbalik, ipaniguro ko nga may pari na akong kauban. Gusto ka bang ubanante ka, Nay? Naakarad ay sa akong luyo. Wa ko makabantay nga misud ka din sa akong kwarto. Kay seryoso kang nakiktabi ni nang Masing. Nagkasabot ko, nahingawa ka niya. Suod mong managhigala sa nagserbisyo ka pa ni Dunya Nympha. Busa, nakasabot ko nga buot mo siyang tabangan. Nay, anak, gusto ka? Ubanante ka sa pag-adto sa lungsod? Aha? Ay, dili di ay. Nasayop ko. Ubanante ka pag-adto sa imong giingon nga pare. Diyos ko. Ang akong naong imong gikuptan ang akong naong. Buhi iko. Sakit. Buhi anta lang ka.
Kung musaad ka, nga dili ka na mulitok sa maungpong. Kay sakit usab alang nako sa kundungkan ug nga murag mapuak sa maungpong. Ang Ginoo. Sige, lito ka. Lito ka. Og siguradoon kong Mabungkal kinigi mong naong! ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!